So karon guys, maghakot ko sa mga inog delivery nako guys sa mga linabhan kay ako ni deliver sa customer sa dito sa Punta Inganyo guys. Tana guys, ubani ko nyo guys. Tana ako ni karga sakyanan guys. Ubani ko nyo guys ako ni karga sa sakyanan ni akong mga delivery guys. Guys, diyan ako oh. Mani ko i-deliver guys. Ano? Laundry ni deliver. Di ako na-deliver guys oh. Di sa lobby guys. Di ako dire sa kuan guys. Amisa Hotel. Oh, mani Amisa Hotel guys. Tagas kay building dire guys. Banay lang ko nyo guys sa kuang pag-deliver guys. Okay, ito na guys. Okay, so na ta. Ano eh? So na ko rin guys. Sige guys. Hindi ako masalod. Yeah, sige guys. Bye bye. Salud ko. Okay, sige guys.